kini nga challenge mo ni siya ang may lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong challenge. Ang una ani kay kuan man ni siya part 1, part 2, part 3, part 4. Ang una ani si Totong Tugsok man mo ni siyang part 1. Ang part 2 Ernesto. Ang pamaagi ani mo kanta ka Totong Tugsok og may lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Ang sumpay ana og makumpleto nimo hatagan ti ka og 100 pesos. Kinsa may mong pasumpay ikaw? Dili. Sila si Tatay Pisot, Ernesto og si Alimokoy. Kami magbuot man bisan unsay pasumpay. Kamoy magbuot og unsay inyong isumpay. Og makumpleto nimo ang ilahang mga ipasumpay, hatagan ti ka permiro og sagatos, 200, 300, 400. Og dili nimo makuha, labti ka nimong dunggan. Tang ni dungganar ma'am. Ya, ready na ka Totong Tugsok? Wala, labtik kay lang siguro mama. Labtik. Okay. Sige. Ready? 1, 2, 3. Start. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Sumpay. Alimokoy. Upaw ang lagong nga mitongtong. Di gikuha sa upaw ra. Kuha sa upaw mo sa taason. Ikuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Ikuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Ikuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. 100. Kaduha. Sumpay Ernesto. Ako ma'am. Ikaw bahala kung sa imo ipasumpay ni Totong Tugsok. Ako man pa. Mulog maganon. May bayot nga gilubot. May bayot nga gilobot, gikuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. May bayot nga gilobot, gikuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. May bayot nga gilobot, ang kuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. 200 pesos. Tatay Pisot, sumpaye. Sumpayan ako. Nihuot paghulbot. Nihuot pre. Nihuot paghulbot kay. Nihuot paghulbot ang bayot nga gilobot, kuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Nihuot paghulbot ang bayot nga gilobot sa upag kuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Wala pa. Wala yan. Ge, gihuot paghulbot sa bayot nga gilobot sa upaw nga gikuha sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. 300 pesos. Alimokoy, sumpaye. Sumpay ako gani human. Sige, kami kasumpayan. Unong man kasumpayan. Gihuot paghulbot ang bayot nga gilobot, kuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Sapyot og kunot. Nisapyot ang kunot. Nisapyot ang kunot. Nisapyot ang kunot. Paghulbot. Nisapyot ang kunot sa paghulbot kahinguot nga bayot nga gilobot nga kuha sa upaw ang lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Nisapyot ang lobot nga gilobot nga huot nga. Labtek. Balik. Nisapyot ang lobot. Nisapyot ang lobot nga may huot sa gilobot. Labtek. Nisapyot ang lobot. Paghulbot nga mihuot paghulbot. Nihuot paghulbot. Ang bayot ng kilobot. Nisapyot ang lobot. Nihuot sa paghulbot ang bayot nga gilobot nga kuha sa upaw ang lagong ni Mao Zedong. Ang lagong nga mitongtong. Hindi na ako mamoy. Balik. Nisapyot ang lobot pag doot nga gihulbot. Labtek. Nisapyot ang lobot. Ato i-repeat Nisapyot ang lobot. Dayon nihuot paghulbot. Ang bayot nga gilobot. Kuha sa lagong. Ang pagkuha. Nisapyot ang lobot. Nihuot paghulbot. Ang bayot nga gilobot. Nisapyot ang lobot. Nisapyot ang lobot. Nihuot ni paghulbot sa bayot nga gilobot sa upaw nga gikuha sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Nisapyot ang lobot sa pagduot sa paghulbot. Labtek. Balik. Sila na ma'am. Nisapyot. Part 1 ikaw part 1 na. Nisapyot. Nisapyot ang lubot nga paghulbot nga hiot sa bayot nga gilobot ang upaw nga gikuha sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong. Sampay Ernesto. Sampayan ako. Gikomot ang imong lubot.
gikumot mong lubot sa sapyot nga lubot niya. Nihuot sa paghulbot, ang bayot niya gilabot. Ang upaw nga, sige, lampik ang upaw. Alam mo yan. Butang nga, di ka rin. Ano to? Gikuot ang lubot. Gikumot ang lubot. Ana, gikuot ang lubot sa lubot nga nagsapyot. Paghulbot nga mihuot sa bayot nga gilubot. Ano ba? Okay. Gikuot ang lubot sa lubot nga misapyot. Gikuot ang lubot sa bayot nga nagsapyot nga. Napagay ni Huot, paghulbot. Gikuot ang lubot nga misapyot. Ana. Gikuot ang lubot nga nagsapyot sa bayot nga gilubot nga hiuot nga pag-ibot. Nauna ang nihuot pag-ibot. Gikuot ang lubot nga nagsapyot. Gikuot sa lubot ang lubot nga nagsapyot. Nihuot Sinuot niya siya pag-ibot, ang bayot niya gilubot, ang upaw niya kuha sa alagong nga ni Tongtong sa ilong ni Mochitong. Sige, paglapit naman, sige, paglapit. Hang nakinindunggan ako. Ibalik. Balik. Gikuot. Yeah. Gikuot ang lubot sa lubot niya nagsapyot. Dili, gikuot ang lubot nga nagsapyot. Yeah. Gikuot Ang lubot. Gikuot ang lubot nga nagsapyot. Yeah. Gikuot ang lubot. Gikuot ang lubot niya nagsapyot. Nihuot sa pag-ibot sa bayot niya gilubot nga upaw nga ni tuwa sa tungtong sa dagong ni Mochitong. Sakto. Hulbot. Kuya ni mama, hindi naman. Napagay last na episode sumpaye. Tagay siya man preview Premium 500. 500 pesos. Nang nindunggan ako. Okay, last. Sumpaye, tata episode. Nag-iyot ang kiyot. Unsa? Nag-iyot ang kiyot. Nag-iyot ang kiyot niya, gikuot ng lubot niya, nagsapyot na lubot niya, iot sa pag-ibot. Ang bayot niya gilubot.